Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 1 ngadto sa 2 o versikulo 11 ngadto sa 18. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa semana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan og nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Jesus og giingna niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo og wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Apan si Maria nagtindog nga naghilak didto sa gawas sa lubnganan. Unya miyuko siya aron paglili sa lubnganan og nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa uluhan og ang usa dapit sa tiilan. Babay, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kun hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti ni ini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Babay, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa, miingon siya kaniya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Jesus og mingon sa Hebreo, Rabunay, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa kay wala pa ako makabalik sa amahan. Adtua hinuon ang akong kaigsuunan og suginli sila nga muadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo o gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo.